Pag-ampo alang sa kaluwasan. Amahan, sa kadaghang panghitabo dinhi sa kalibutan. Usahay din na namo masayran unsa pa ang among pagabuhaton. Unsa ang angay namong sayron ug buhaton aron mas makapangandam kami sa mga umaabot ug sa mga mamahimo pang mahitabo kanamo ug sa among mahal sa kinabuhi. Akong giampo karon ang kaluwasan. Kaluwasan gikan sa mga kadaot, gikan sa kahuyang, taliwala sa mga temptasyon nga magdala kanamo sa pagpakasala, nga magdala kanamo sa kadaot. Gihangyo ko nga luwason mo kami gikan sa mga panulay, gikan sa mga kadaot, sa hinanaling kamatayon, sa mga sakit nga di masabtan, ug unta dili magmalampuson ang mga panulay sa ilang tumongan ni kanamo. Luwas sa usab ang uban namong banay, ang mga mahal namo sa kinabuhi, ang among mga higala ug ilang mga pamilya. Ug sa uban pa namo isig kaingon, hilaban na 'tong nag-inusara, naglisod, adunay balatian, uyang. Ako usab giampo ang mga nangamatay nga unta madala mo sila sa imong gingharian. Ug sa panahon usab nga moabot ka namo ang among katapusan, hinaot dad-on mo kami ngadto sa kinabuhi nga way kasubo, kinabuhi sa kalinaw, kinabuhi nga way katapusan uban nimo dinha sa imong gingharian. Amen.